Good day everyone. Natay ta karon dire sa kuan Tawala. Ah, mag-interview ta about sa topic nga proper waste disposal. Og ako dai si Robert Biobaob. Og natay na kita isa ka residente diri sa Tawala. Sa pangalan gani mo? Ako si Girly Bop. Ang first question nato is kuan, sa karon nga mga problema sa waste disposal sama sa nagkadaghang basura sa landfill, plastic pollution sa dagat ug dili sakto nga pagbulag sa basura. Unsaon pagtabang sa right view aron mas masabtan sa tawo ang tinuod nga epekto sa ilang consumption ug batasan sa paglabay og basura sa kalikupan. Ang right view makatabang sa mga tao masabtan nga ang dili sakto nga maglabay sa basura makadaot sa kalikupan. Tungod niini mahimong mas responsableng ah, mutuman sila sa pagminos sa pagdumala sa ilang basura. Second question is unsaon pagdasig sa right intention aron ma-inspire ang tawo nga magminos og basura, mopili og eco-friendly and alternative ug mopuyo og kinabuhi nga naglikay sa kadaot sa environment. Ang right intention nagdasig sa pagpili og mga hunahuna nga nag-atiman sa kalikupan kini modala sa paggamit og eco-friendly nga butang og paglikay sa paglihok nga makadaot sa palibot. Usa ka tilingban nga daghang walay kahibalo ug maling impormasyon bahin sa hustong waste management. Unsaon paggamit sa right speech aron makadasig ug makatudlo sa uban sa matarong ug respetadong paagi. Ang right speech nagpasabot sa pagsulti sa uban nga malumo ug tinuod nga paagi bahin sa pagsulti sa uban nga malumo ug tinuod nga paagi bahin sa sakto nga paglabay sa basura makatabang kini sa pagpakailap sa kahibalo walay pagsaway ug walay kasuko. Thank you. Sa fourth question is tungod sa nagkadaghang kaso sa dili sakto nga paglabay sa basura ug pagkalat sa komunidad. Unsang mga lihok nga angay buhaton ubos sa right action aron maminusan ang epekto sa tawo sa kalikupan ug mapareserba ang kahinlo sa palibot. The right action nagiya sa tawo sa pagbuhat og husto sama sa pagminos og basura, pag-recycle og paglikay sa paglabay bisan asa aron mag-preserbar ang paglimpyo sa palibot. Sa right livelihood na budda. Unsaon pagiya sa right livelihood sa mga trabahante, negosyante o future professional aron mopili og mosuporta sa trabaho o industriya nga naguna sa sustainable nga waste management ug naglikay sa polusyon. A right livelihood nagdasig sa pagpili og trabaho o pagsuporta sa negosyo nga nagprotektar sa kalikupan ug naglikay sa polusyon. Adto na budda sa right effort, ikaw no nga pangutana. Tungod sa padayon nga hagit sa pagminos sa basura, sa pagpanimalay ug pabrika. Unsaon pagdasig sa right effort sa tawo aron mapadayon sa disiplina ug maayo nga praktis sa reduce, reuse ug recycle. Ang right effort nagdasig sa padayon og disiplinadong praktis sa reduce, reuse ug recycle bisan sa palisod usahay. Right mindfulness. Unsaon pagtabang sa right mindfulness aron mas mahimong aware ang tawo sa ilang adlaw-adlaw nga consumption, pagpamugos og basura
ug sa dugay nga epekto sa dili tarong nga paglabay. Ang right mindfulness makatabang nga mahimong mas aware ang mga tao kung pila ka basura ilang gihimo sa pagdasig kanila sa pagpili og mas sustainable nga action. Okay, last question. Atubang sa grabe nga global waste crisis, unsaon pagtabang sa right concentration aron magpabilin nga nakafocus ang tao sa environmental goals sama sa zero waste, lifestyle ug community cleanups bisan pa sa mga babag ug daang batasan. Ang right concentration makatabang sa pag-focus sa environmental goals sama sa sustainable living ug paglikay sa sayang nga batasan. So more ito guys, salamat kayo kang auntie. Salamat eh. One is the loneliest number that you'll